Maayong adlaw sa tanan, ako nagalaom ug nagaampo nga namo sa maayo nga kahimtang o maayo nga panlawas. Sa dili pa ta mo adto sa unahan, magampo sa ta. Ginoo, salamat sa imong pagkamaayo. Salamat sa imong gugma diri ka namo ni mga panahon na imo panging gitugutan nga makatuon sa mga pulong, oportunidad kanamo amahan nga lain na sad nga mensahe ang among pagkatun-an katunan og tabangi kami amahan nga din amo kining ma-apply sa among Kristohanon nga kinabuhi. Wala kami mabuhat kung wala mo ang tabang. O sa isalig na mo diha kanimo ang tanan. Pasalamatan ka sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Apadayon ta sa ato nga series maghisgutan karon is familiar ni siya nga passage. Itong hisgutan karon is ang pagtuo taliwala diha sa unos naa sa Lucas kapitulo 8 22 hantod sa 25. Lucas 8:22 hantod sa 25. Ako pagabasahon, usa ka adlaw niya na misakay si Jesus sa sakayan uban sa iyang mga tinun-an ug mingon siya kanila.
Manabok kita sa lanaw, busa migikan sila. Samtang naglawig sila, nakatulog si Jesus unya mihuros ang usa ka kusog nga unos og nasudlag tubig ang sakayan, busa na miligro sila pag-ayo. 24. Unya nanuol ang mga tinun-an kang Hesus og ilang gipukaw nga nag-ingon, magtutudlo, hapit na kita malunod. Mibangon si Jesus og gipahunong niya ang kusog nga hangin og ang dagkong mga balod. Milurang kini og mibanos ang kalinaw. 25. Og miingon siya sa iyang mga tinun-an, hain na ba ang inyong pagsalig? Apan natingala sila og nalisang og nag-ing nanay. Kinsa ba kining tawhan na gipahunong niya ang hangin og ang mga balod ug mihunong sila. Ang Dios na panalangin ng daan sa mga pulong. Kani nga ato nga passage atong paghisgutan karon is mao ni ang permero sa upat ka milagro nga din atong makita nga ang absolute nga sovereignty, pagagamahanan, pagdako sa Ginoo. In which mao ni ang una nga bisan ang mga ang balod, bisan ang unos, bisan ang hangin is kaya natural disaster, kaya ni Ginoong Hesus nga ipakalma. Ikaduha nga atong masayran diri sa kapitulo 8 sunod nga mga milagro is makita nato nga sa pagtabok nila sa lanaw is adunay tawo nga giyawaan. Ug mao na makita usab nato ang pagagamahanan sa Ginoo nga bisan ang mga demonyo, bisan ang mga daotang espiritu is kaya nga gamhanan pa Ginoo kaysa nila, kaya nga i-rebuke, kaya nga ipakalma, ipagula sa Ginoo. Sunod isa to sa makit-an ang usa ka babae tungod sa pagtuo miana siya nga bisan lang makagunit ko sa bisti ni Ginoong Hesus is maayo sa iyang balatian. So iyang balatian is issue sa blood. And then sa katapusan makita nato sovereign pagagamhanan sa Ginoo nga even sa kamatayon in which iyang gibuhi ang 12 anyos nga babay gikan sa kamatayon iyang gibuhi taliwala sa kamatayon walay gahom ang kamatayon sa pagagamhanan sa Ginoo. So now karon sa ato nga passage, ato nga balikan is makita nato pagagamhanan sa Ginoo. Ato ang sahiran nga bisan ang unos balod is kaya nga ipakalma sa Ginoo. So now at na upat ka butang atong pagatan-awon karon. Una is ang kining nga panghitabo, ang prelude to the storm. So kini nga milagro is makita usab og mabasa nato sa Mateo, sa Marcos, o bisan dinhi sa ato ang passage is wala nagsulti kung asa ni nga tubig na hitabo. Ang ato alang masayran o asa ang location na niya, ang ato alang masayran is asa aduha ka butang is nagingon diri sa 26, 8:26 nga pagdunggo nila is mao na to ang Gadarines. Ikaduha nga atong masayran sa bersikulo 23 nga gipakalma ni came down sila in which kanang manabok ta and then nilugsong sila is nasayra nila ang kana nga dapit is Galilee. Si mao nang safe nga atong tawgon nga kini nga panghitabo is nahitabo sa Sea of Galilee tungod sa iya mga location og sa mga palibot. So now ang kaniyang Sea of Galilee tabang ni siya nga tubig, lake ni siya. So dali ra kayo mamugna diri ang mga like kalitra kay nga unos. Dili nimo masayran nga adunay moment nga grabe ka peaceful. Apan sa sunod nga pila lang ka mga minuto is nana ang unos. Dali ra kay maporma ang unos. Like nana ang situation diri. Dali ra kay mo rise ang unos. Og daghan usab ang mga testimonyo diri sa Sea of Galilee nga like mga mangingisda sad nga inana panghitabo nga pila lang ka minuto is dali ra kayo nga naa dayon ang unos mugna dili gi-expect nga naa dayon ang unos. Inana usab ato ang ato nga kinabuhi mga igsoon.
Dili na to i-expect nga naata sa nindot nga kahimtang apan dali ra kayo matwist. Nadayo unos sa ato nga kinabuhi nga ato ang masinati. Naay usa ka higayon nga nindot nata sa na fine moment ta apan sa kalit lang is nanata sa bottom, hagba na ta, ipit na ta. Nahigayon nga nag-enjoy ta sa nindot ngayo nga panahon, apan sa kalit lang is masayra na to, nga natas taliwala sa unos. Adunay unos sa kinabuhi. Og walay bisan usa ni kinabuhi nga walay kasakit, walay problema, like puro lang ingno nato, puro lang nindot ang panahon. Walay usa ni ana diri sa kalibutan nga kinabuhi nga sama ngayon ana. Hinuon ang kinabuhi na panahon nga matagak jud ang ulan, mudag-om og muunos. Apilan pa sa mga dugdog o kilat, grabe na kabugat nga ato nga sayran. Grabe na makahinig nga kinabuhi, bugat na kayo na kinana. Sa bersikulo 22, 8:22, si Jesus maingon, manabok kita sa lanaw. O atong masayran is walay argument ang mga disciples. Walay nisupak, okay? Walay atong makita diri nga walay nisupak. Nga naman kana nga panahon is ingnon ta kapoy kay sila, naa sila sa hard day nila, like kinana daghan sa mga tao nga nagsunod nila, nagdana og mga masakiton, like murag na press sila pag-ayo sa mga tao, sa mga panghitabo, and then kinahanglan nila nga muli kay usa sila sa mga baga nga pundok sa mga tao, kinahanglan nila nga upahulay. Mo ni ang ato makita diri ang tawhanon nga side ni Ginoong Hesukristo, nga gikapoy si Ginoong Hesukristo, in which atong nasayran sa atong nga passage is nakatulog si Hesukristo sa sakayan. Mo na apan sa dili madugay ato sa nasayran nga 100% Ginoo si Hesukristo kay kaya niya nga gipakalma ang hangin, ang unos. So now, nanginahanglan sila og pahulay. Si Hesukristo ingon man ang iyahang mga disciples. So now, usa ka butang ato ang asayran diri og atong kat-unan. Ang unos sa kinabuhi moabot bisan uban ta ni Kristo. Bisan naa ta ni Kristo, naa gihapoy unos sa kinabuhi. Mo ni usa nga underrate og ingno nato nga uban sayop sa mga Kristohanon nga ug muduol ta ni Ginoong Hesukristo mawala na ning problema, ug muduol ta ni Ginoong Hesukristo mugaan, like tinuod man apan dili sa tanang higayon nindot. Nagingon pa ang pulong sa Ginoo, isangon ninyo ang akong yugo, sakwata ang cross, sunod ka nako. Inana nga kahimtang is dili gid smooth, dili gid nindot, dili gid sayon ang kinabuhi sa Kristohanon. Bisan pa na si Kristo kauban nato, dili ta exempted. Aduna gihapoy unos sa kinabuhi ngon nga Kristohanon. Apan kung tinud-anay ta nga Kristohanon, tinud-anay ta nga sumusunod diha ni Kristo, bisan pa ang unos sa kinabuhi dako ug bugat, is kaya nato nga mopadayon og sunod ni Ginoong Hesukristo. Mga sickness kaya natong endure, mga loss, mga disappointments, mga troubles, mga problems, inana ang ato ang kaya nato ang padayon. Si Ginoong Hesukristo wala nagpromise nga wala siya nagingon nga wala siya nahigugma sa mga tao at maunang gihatagan niya og unos sa kinabuhi. Hinuon nahigugma si Ginoong Hesukristo og mauna iyang paagi og naghatag na og matag lesson sa matag usa nato kinabuhi. Adunay unos, adunay lesson nga ato anang katunan og ma-apply sa sunod nga mga unos sa ato nga kinabuhi. Ug mao na ang magtukmod hinuon kanato atong kahuyang maghatag og kalig-on sa atong kahuyang, ug mao ni magtukmod nato nga mas mopaduol ta diha sa Ginoo.
Again, dili kung balikon dili hapsay, dili smooth ang ato ang journey ingon nga Kristohanon, bisan pagkauban nato si Ginoong Hesukristo sa mga disciple, kauban lang sa Ginoong Hesukristo, naaga po yun unos sa atong kinabuhi sab Kristohanon ang kinabuhi, bisan uban nato si Ginoong Hesukristo, adun nagapoy unos. Parang importante ni padayon ta tungod kay nagtutok ta ni Ginoong Hesukristo dili sa unos. Ikaduha, atong tan-awon diri ang kaning power, ang kining power sa unos, power of storms. So now, atong mabantayan diri nga girebuke Ginoong Hesukristo sa bersikulo 24, unya nanuol ang mga tinun-an kang Hesus og ilang gipukaw nga nag-ingon, magtutudlo, hapit na kita malunod. May bangon si Hesus og gipahunong, iyang girebuke, gipahunong niya ang kusog nga hangin ug ang dagkong mga balod, milurang kini og mibanos ang kalinaw. Milurang kini og mibanos ang kalinaw. Sa ato nga tawhanon nga pagtan-aw, ang kining pag-rebuke og hangin, siguro tan-aw na to, rebuke og hangin ay binuang man ang hangin, tungod kay ang hangin atong sayran nakahibalo ta sa hangin nga mao gina ang design sa hangin nga mo blow gina siya, mo unos gina siya, mo tukmod gina siya, mo blow gina ang hangin. Og nature na sa hangin mo na ang yang design nga inana ayahang dagan unya na i-rebuke. Og sa atong tawhanon nga pagtan-aw is imposible kini nga mahitabo. Og atong masayran diri nga kung gamhanan ang unos, mas gamhanan si Ginoong Hesukristo. Ang kaning word nga rebuke nga gigamit diri is the same pud ni sa gi-apply nga pulong sa pag-rebuke sa daotan nga mga espiritu, sa paghingilin sa mga daotan nga espiritu. Gula, hawa, niya nang alawas. Nana. So, why do personal storms come in our life? Nganong na may mga dag-om, nanong na may mga unos personal nato nga kinabuhi, nga naadjud sa ato nga kinabuhi. Uban nga unos is gumika na sa ato ang pod kaugalingon nga sayop. May sayop atong decision, sayop ang ato ang nabuhat mo nang kita nagsuffer, nagka-problema na hinuon ta, laki na. Uban nga storm is gikan sa Ginoo. Take note, dili sa pag-destroy ka nato, kundi nga ma-develop ang atong pagtuo diha ni Ginoong Hesukristo. Naghatag usab siya atong makita diri sa atong nga passage sa mga disciples na ay unos in which nagtukmod sa mga disciples nga moduol diha ni Ginoong Hesukristo. Magtutudlo, hapit na kita malunod, mas niduol sila ni Ginoong Hesukristo. Inanaw sa mga to nga batonan, kung nay unos sa kinabuhi, mas moduol ta diha ni Kristo. Ug napoy uban unos nga satanic in nature. Satanic siya, diabolic siya. Satan, gusto ni Satan nga mapildi ta, ma-destroy ta. Ino siya atong masayran sa atong nga passage karon. Og ibutang na to nga situation, ang unos what if ang unos is gikan ni Satan? Iyang pugngan ang mga disciple og si Ginoong Hesukristo nga kung makatabok sila sa lanaw is adunay giyawaan ngadto nga i-rebuke ni Ginoong Hesukristo, hinginlan ni Ginoong Kristo, magapamuhat ang Ginoo didto nga dapit. Mo nang gipaagi ni Satan, naghatag siya og unos. Apan atong makasagihita nga wala siya nagmadaogon ang Ginoo, gamhanan pa ang Ginoo. So now, atong mabantayan nga ang unos, ang storm is nagdala og kahadlok sa mga disciples. Nahadlok ang mga disipulo ni Ginoong Hesukristo. Ang unos nagdala og kahadlok. So now, ang dako nga unos sa kinabuhi is dili ang unos nga atong sagubagon, kundi ang unos nga naa sulod kanato. Naghatag og kahadlok kanato. Kung aduna ta sa tunga-tunga sa unos, tunga-tunga sa mga problema, ipit kay ta, mga kasakit,
ang tinud-anay nga unos is dili ang ato ang nasa palibot, kundi ang naa sa ato ang sulod. Ug aduna kung aduna tay kahadlok sa unos, mas delikado pa ang atong kahadlok sa unos kaysa actual nga unos nga ato ang sagubagon. So inana, as long as nga kung mo-focus ta sa unos, mabati jud ang kahadlok. Apan kung mo-focus ta diha ni Ginoong Hesukristo, gamhanan ang si Ginoong Hesukristo kaysa unos. Kung gamhanan ang unos, mas gamhanan ni si Ginoong Hesukristo. Magmadaogon ta sa ato nga kinabuhi. So now, ikatulong ang butang atong tan-awon ang mga purpose sa unos, mga purpose sa storm. So nganong gitugutan man sa Ginoo nga kita unoson, kita makabaton og unos sa ato nga kinabuhi sa may mga purpose ni aduna ba? Ato ang sayran maghatag kog tulo ka mga purpose sa storm sa ato nga kinabuhi, in which kini example sa kinabuhi ni Job nga gitugutan sa Ginoo, gi-permit sa Ginoo nga si Job nga naay unos ang iyang kinabuhi, na siya mga problema, mga kasakit, kawalad-on, makita nasayod ta sa kinabuhi ning Job. Una, ang purpose sa storm is ma-develop ang ato nga pagtuo. Sa versikulo 25, og mingon siya sa iya mga tinun-an, mingon si Jesus, hain na ba ang inyong pagsalig? Ang primero, ang una nga purpose sa unos is i-develop ang ato nga pagsalig sa Ginoo, ang pagtuo diha sa Ginoo. Magtutudlo, hapit na kita malunod. Instead, mo focus ta ngadto sa unos, magtutudlo, mas moduol ta diha sa Ginoo. Ikaduha, makita ang gahom sa Ginoo, ma-reveal ang gahom sa Ginoo. Gusto sa Ginoo masayod ta nga mas gamhanan ang Ginoo kaysa unos nga atong isagubang. Kaya sa Ginoo nga pahunungon ang unos. Bisan pag-unsa ka dako, bisan pag-unsa ka kusog, kaya sa Ginoo, kaya sa iya nga gahom. Ikatulo, gusto sa Ginoo nga i-prove niya nga nahigugma siya kanato. If dili ipakalma sa Ginoo ang unos nga naa sa atong palibot, ipakalma sa Ginoo ang unos nga naa sa ato ang sulod. Tungod kay nahigugma ang Ginoo. Sa katapusan, atong makita adunay peace, adunay kalinaw inighuman sa unos. Which ato na sabi sa ato nga mga verses in atong masayran nga mibanos ang kalinaw. Minang pag mag-rebuke ni Ginoong Hesus, mibanos ang kalinaw. Sabay ingon ni Jesus sa 22 nga manabok kita sa lanaw, wala sa ginaingon na ako ganiha is walay argument. Og kana nagasaad og nagapromise nga ang Ginoo is dili mo biya kanato. Kung nasayod ta nga ang Ginoo kauban nato sa ato ang pagbiyahe nini nga kinabuhi, nasayod ta nga makatabok ta sa pikas nga adunay kalinaw. Ana ay kalinaw diha sa Ginoo. Tungod kay ang Ginoo mismo kalinaw. Daghang mga unos sa ato nga kinabuhi nga ingnon ta nga grabe na kabug-at, dili nato makaya, sayra nato nga gamhanan pa ang Ginoo kaysa unos og kaya na sa Ginoo nga pamuhat sa imong kinabuhi. Wala ko masayod sa imong kinabuhi karon. Nga nakatungog karon sa mensahe sa Ginoo, wala ko masayod sa unsa nga unos nga inyong gisagubang karon. Ang challenge sa matag usa, mas moduol ta diha sa Ginoo. Mas modut-dut ta diha sa pagsalig sa Ginoo. Magampo ta. Ginoo, salamat sa imong nga pulong nga nag-remind kanamo, Amahan, na kung unsa man kadako ang unos sa mga kinabuhi, mas dako o gamhanan ka, O Dios.
Salamat amahan nga aduna kami kasigurduan nga freely makaduol diha kanimo, maabot sa mong kinabuhi nga grabe ka ipit, maabot sa mong kinabuhi mga daghang problema, kawalad-on, kabalaka, panasayod kami amahan nga diha kanimo aduna mi kasigurduan nga makatabok. Aduna kami kasigurduan nga mulakbay nga adunay kalinaw tungod kay naa ka. Naguban ka namo. Salamat o Dios, ikaw magapanalangin, bless sa matag usa ka kasing-kasing og dalunggan nga nakadungog sa imong mensahe karon. Wala ko masayod sa ilang matag usa ka kinabuhi amahan, apan ikaw nasayod tabangi sila, giyahi sila sa matag usa nila kakinabuhi. Pasalamatan ka sa walay katapusan, among isalig kanimo ang tanan, tabangi kami sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Pag-aawitan ka, O Jesucristo, igabayaw ko ang akong mga kamot sa tibok namo nga kasing-kasing, magasimbaho